Tagduma sa gipasirad ang Big Hotel nangayo og dugang oras sa Mandawi City Hall alang sa pagduso sa mga gikinahanglang dokumento. Kagahapon na pupus na ang tagal sa syudad aron makasumiter ang kumpanya sa ilang offer of lease sa property. Ang report ni Nico Serino. Gihatagan ang Big Hotel sa Mandawi City Hall ug hangtod kagahapong adlaw aron makasubmit sa ilang offer nga moabang sa property. Ugmang adlaw mutangkod usa ka semana na sukad gipatak-upan ang hotel nga anaa sa reclamation area gumikan sa matud pa questionable nga mga papeles. Sa miaging Biyernes, mipadala ang syudad og suwat ngadto sa tagduma sa hotel aron formal nga mosubmit sa ilang offer of lease hangtod kagahapon. Kini aron magbukas na sa negosasyon ug panagsabot tali sa duha ka kampo. Ang syudad pagani sa Mandawi ang nipadala nila og letter asking them to submit their offer to lease the property. Gibutyag ni Bathan karong adlaw wala pa sila'y nadawat nga offer of lease sa tagduma sa hotel. Apan nangayo matud pa og dugang oras ang hotel aron matuki kini. Sa text message kagahapon ni Attorney Jolito Alvarez, gibutyag niya dili makadali-dali og desisyon ang kompanya kay ang ilang board of directors ang modesisyon niini. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.